For today's video, maglaban na punta ani kaya daghan tag labunon. Bang! Nawa oh. Sa daghan na labunon. Sa mga taon ko ng Johnny. Bang! Aw, dumamasuot ng mga nagiyanin. Jadi ka mo malaba. Adyo sa inyo nga maghubo mo. Kaya ron, may labunon. Ako magtagbaw laba. Buhag kurso midwife mo ni. Midwife ang kurso. Ay! Kasi ka na matabang niya. Aray lang mo dito sa bahay. Ay, daghan gahawat. Aray oh. Mamay naman labunan mo ni. Pero may garagyan ni. Oh shit! Oh shit! Laban ni ini kumain terus laban na snack. Wah, oh. Mga tag-iya ning sinani hayakay. Kaning tiglaba gatag pilog sinina. Kaning di tiglaba mo ay gakas-kas sinina. Muna ay usuron.